Kani nga video para gyud ni nimo. Kay baw ko sa tinuod lang usara man gyud ka butang ato ang kinahanglan diri sa kalibutan. Ang butang nga gusto natong mahitabo sa ato ang kinabuhi nga makaangkon tag kalinaw sa atong panghuna-huna nga gitawag nato og peace of mind. Ang kunon man nimo og dili kaning magkaedad na ta, daghan na gyud tang gipanghuna-huna nga maka-stress. Gamayng bikil muinit dayon ato ang ulo tungod sa aburido. Daghang samok sa ato ang palibot, mga toxic nga maka-stress, stress sa trabaho, stress sa mga obligasyon sa kinabuhi, stress sa nakapalibot nato, usahay pa diha naka-stress atong mga kadugo, di ba? Sa tinuod lang, lisod-lisod gyud magkaangkon og kalinaw sa panghuna-huna nga gitawag nato og peace of mind. Abi nimo, kinahanglan atong unahon ang atong kaugalingon usa ta mo pas-an sa uban. Ikaw manggod, imuhang giuna ang ubang laing tao, wala ka nagpabilin para diha sa imuhang kaugalingon. Maong karon, gitambakan na ka, gidat-ugan na ka, patong-patong nga problema, unya na aburido na ka, ug unsa ang imong unahon ana. Mao pud na ang reason na wad-an ka og peace of mind. Maunang nakaaburido sa imuhang panghuna-huna. Ako ang tambag nimo no, unaha ang imuhang kaugalingon, usa ka mo pas-an sa laing tao. Kanang kusgan na ka, magalig-on na ka sa imuhang foundation, sa imuhang kaugalingon, para dili ka bug-atan mo pas-an sa uban. Unya maangkon nimo ang peace of mind. Okay?